Ato nakita, naguna niya si contestant number 1. Before our Anda de Boracay adventure, mo travel sa Junta padung sa Bohol. Nag-slowboat mi padung sa Ubay Port, kay medyo budget friendly. Then nag-jeep padung sa Gindulman kung asa mi magstay. Unya nag-quick dip sa duol nga dagat kung haing dagko ang mga bawd. Bawd diri, bawd dito, o bawd pa more. And of course, mag-side trip sa Tagkaon ug Botong. Salamat sa atong sponsor. Uy, na may pinadila-dila man si Chris. Uy. So namin nag-discover no, nga nakita na namo ang mga tinugdan sa kaliwatan ni Tata. Ay, grabe ka, hyper energy. Limot na ang istorya. Kung kita pa to. Long, ngayon may butong. Kay kuan na lambing man no. Hilaha. Long, mga yung may butong. Then namalit og makaon sa duol nga public market og nag-prepare sa among dinner. So kay wala may uling, naghimog uling ang mga baby boys gamit ang kahoy. Kaya ang uling, gikan sila sa kahoy. Oh, ka-bright. Uy. Ug sa dili pa mahuman ang among gabi na ay pahabol nga room tour ang akong higala. Ayo pagbuot. Ngano di ay? Mga guys, Bisaya vlogs nisa kang Elferay. Actually, if ganahan mo house tour, gabi ka naman dun dako. Mo ni siya ang Formas Balay. Dari siya is pinakauna nga kwarto sa balay. Mao ni siya pinakauna nga kwarto sa balay. As in, wala na yung nagpuyo dari kay akong lola, kabaw ka, mamatay mo dyan ang tao. Akong lolo is nasa Kontiya. So wala na nagpuyo dari. Pero every summer, dari good may arian. Balang pa mo nang. Pag mo na tong suga kay wala gamit so kaso kurinti. Una masulta, nanay rules. Oh, na rules kung unsay gamiton pasigaon. Kung unsay di gamiton pagmon. Kay kabaw na ka masako ang dingon ato. Sa una, diri ang gibutang nga sala or TV set. Diri ang gibutang nga mga decoration. So wala na karon kay wala naman diri akong lula og lulo. Kani na ay lock. Kabaw na mo kwarto sa akong lula pero ablihan pa na siya. This is kwarto sa akong lula which is now storage room. Mga iwato akong lula. Usapod sa other nga kwarto, wala maggamit, mapakong siya iyahan. Ang kuhan sa namo, Karoon lang ni siya na mo nahitabo. kana siya, nga siling pan, muandar na siya. Kaya ang switch nasa sud. O, nasa sud ang switch, o niya. Lock mo. Kabaw mo lock. May kandado. So, I don't know, if mutuo mo, pero muandar siya kung naay maghigda diha. If wala maghigda, ako Wala, pag paong na sa dito. sa una, dining ni na diri na ano siya dako nga lamisa kaso wala na kay matawag ko no diri ang bisita. Naaday may duha ka CR. CR diri kalibanganan and kaliguanan ni sa CR. Ikaw maklaro. Planan ko maklaro ko sa vlog. Yun! Apil niya ako imo sa imong vlog, nanghipos ko dali. Nanghipos siya kay nahadlock siya. By the way. Mo na mo higdaanan pero dili mi manghigdaan na karon kay mahigda mi sa Bermuda which is naa sa gawas. Pwede mo mahigda dito kay gikural man ang lugar. So possible wala gyud mo saka kay gikural man di ba? Pag mo na nako, di na ko niyo makita. Welcome to Anda Bohol! Chiba Barakang, Sayaw Baki! Andiyan na ba kayo? Hello
guys, ako nasa Deunag, inusaran si makabakang Bisayang Baki. Nibagting ng kampana. So right now guys, ako diri sa Anda, Bohol. Kumain imong makita ang usa sa pinakanindot nga beach, sand beach sa Bohol. O ba? Ano problema di master? Ang di problema kay Hunas. Pero akong ganahan kay di ko kabaw mo lang eh. Kaya ba ko mo lang eh, basta patungkad ako. Abo. Hinita oy. So if naka-remember mo guys, actually di rin ako sa Anda de Boracay before. 2 years ago naman di ay no. Katong sa ako mga trip sa ako mga first travel vlogs. Then literally igo ra mi ni tungtong atong time. Like literally igo ra mi ni tamak. Sure ko nga diri to nga part, same area, diri nga to nga area. Kay during that time man god, among gilibot at tibok Anda ug Kandihay. Then only to find out di ay nandun ba ang beach diri sa kuan sa Anda. So akong giingon sa akong staff kaya mo balik siya ko like 1 full day nga diri ra magtambay. So I guess this is it, but for now for now kuan pa man unas. So usa sa mga icon sa Anda de Boracay kaya kani mga cottages nila nga unique og design. So wala siya bayad actually. Pwede ra ka magtambay sa ilang mga cottages but wala lang may matambay dira kay adlaw tuyok so tuyok sa tang shadows eh. Technically dili siya ingon nga good for shelter. Hi guys, so ato nang explore ang kadagatan sa Anda. Kung hain imong makita nga porting hunasa o ganaa sa atong palibot ang mga porting puti ang bus. Uy, nidot kini picture oh, kaning ani ba kaning shallow lang water. We're gonna take some pictures to shallow water. Because I do believe that water is shallow. So guys, sasali na ko ang tuyom. Yung saan man na nato tuyom? Ilo may pikas para makaagit ka. Ay mo, dagan man! Ano yung kibuti siya mo dagan? Ito, yun sa'yo pagdagan. Ikaw cute niya. Buwak siya? Hindi kusog kay manusok. Pero buwak siya? Ulay, mga panagamay pa man. Ataka ni mo, ataka ni mo, Jude. So yun, ang nakapinong yung bus. So di ba amazing? So actually guys, pataob na ang tubig. O medyo scary siya, very light. Yan na siya mga tuyom nga gagmay. Bisag puti ang sand. Lagyan pa siya mga gagmay tuyom. So ang bantayan. So aral na. Di umano, may nakikitang butanding sa Anda de Boracay. Natuklasan ng aming team na may rare na animals. Kasi tingog. Pinana mo na unagan. Kalik. Laban lang gid. So right now guys, may pataob na ang tubig no niya. Pila ko gamay na ko underwater. Oh wow, underwater. Sa mga water shots ron kay. Wala, uy, palubat ang akong GoPro. Landing is coming! Laban lang dyan na. Sige, 3, 2, 1, laban! Una kay anak niya, manana, balik ka na sa TikTok. Sige, go. Wow, mga filler. Sige na, 3, 2, 1, game! So ato nakita, naguna na si contestant number 1. Nalunod na si contestant number 2. Laban lang gid te. Sige patani. Nakuuy. So mao na siya ang trip guys kung medyo taga-tiil pa ang tubig tawa. Lumpa mo lang mo eh. Ano usab ang trip sa mga tao noon, nakop nag sea urchin. Para pa ni hapon. Aray! Oo, mga naman siya. Ano nakuan ka?
So, tusok siya, no? Balik, kwinta nga to yung mga nakuha. Ano na? Kwinta nga to yung. Kwinta. Ano na to? For sure. Uy, ay bonita. Remembrance. Katumaga na ngayong pasalubong. Si Kwan, si Atilin. Duhay mo, Tilin. Si Tatong. Sala sa'yo. Loe. Katunga lang ka, Louie. Katunga lang. Andrea. Ayun nga mukha ko. Klaro kayo. Si Joe Ems. Ang kibutangan lang sa tuyo, Megs. Oh, para gamit makeup. Porcupine. So sa man, mga ipapagpasalubong na mo. Sure good mo. Sure na good mo? Sure na good. Mga ikin mo pasalubong. Dalo na mo ni. Actually guys, wala na gid siya mo taob. So ang katamanaptan ganiha mo na gid siya yung mas nihubas pa gani guys siya. So na among gilahos ang kani siya. Actually ang kanina nakita nga beach diri sa Leo is funny siya. Kinali Beach Resort mo na siya ang Long Beach Resort nila diri sa Anda. Pero ang Anda di Boracay somewhere gato nga part pa. Which is amo nakita namang gilahos ngadto. Kunya ang nahitabo is nindot kaayo siya nga to dili pwede nga dili na mo siya makuha. So ako gibalik akong camera nga to actually. So naa sila sa tumoy nga side sa Anda. O grabe ka nindot nga to. So ato i-check out niya ato mga pictures o pag picture taking sa aming kadali.